Gikalipay sa 800 ka mga mag-uuma og mananagat sa usa ka barangay sa General Santos City ang rice subsidy nga gihatag sa lokal nga kagamhanan. Samtang ang gisagubang nga krisis sa lana laki pulga sa El Nino gipangandaman na sa LGU. Ani ang report. Mapasalamat tong gidawat sa kapin 800 ka mga mag-uuma og mananagat sa barangay Fatima, General Santos City ang tagdig 10 kilos nga bugas isip rice subsidy gikan sa lokal nga kagamhanan atol sa distribution ni ini sa covered court sa mismong barangay adlong Huwebes. Dakong tabang na kuno kini ilabi na karong dunay krisis sa lana. Salamat migdako nga nami ayuda nga dawat sa mananagat. Apalagatong pigado, bahalang produk. Matod sa LGU, nga gawas sa gisagubang nga krisis sa lana nga dunay epekto sa pagpanagat, gipangandaman sab sa LGU ang hulga sa El Nino. Actually, naka-ready na, naka-meeting na with City Agri para sa preparation kay di naman gid nato mapuggan, no? O nakita naman gid nato ang sitwasyon karon. Gawas sa information dissemination alang sa mga mag-uuma ug ang padayon nga ginahimong registration sa mga mag-uuma og mananagat sa Registry System for Basic Sector in Agriculture, ginamonitor sab ang posibleng crop damages alang sa hinabang. Gina-monitor na muna siya ang mga affected by El Nino, gina-compute na to ilahang mga crop damages. Then may mga naamantay mga inputs na pwede mahatag sa ilahan. Then nagasubmit po tag listahan ana sa disaster. Then nagasubmit tag listahan either sa BFAR or sa DA kay naaman na mga interventions na para sa ilaha. Pero by the time na makarecover na sila, mahuman ang El Nino. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.